Hi guys, mayong gabi naade ko'y sudan karon guys. Padung ko manihapon. Tiki ang akong sudan. Muni siya guys. Muni siya. Ako ning kilawon guys. Akong butangan o sukang tuba guys. Muni akong ipares ani. Muni sudan ako o panihapon ako guys. Muni kong kanon. Kanon guys, muna kong sudan sa akong panihapon. Ako ning butangan o suka ng tuba guys. Ano siya? Basic na basic guys. Basic na basic. Suka ng tuba guys. Muna kong butangan. Ni, kung ikabok nga tiki guys. 8 ka buok. 8. Siya. No. Tiki. Tiki guys, tiki. Muna kong sudan o panihapon guys. Karon akong utangan o asin. Para yummy na yummy guys. Basic na basic. Ani, asin guys. Asin. Akong butangan o kinilaw na ko nga tiki. Ni guys. Basic na basic. Wa matay sudan. Manakop na taog tiki. Yan. Buhay pa guys, dagan pa. Isa ra ang patay. Bago pa ni kong gidakong guys. Na. Basic na basic. Yummy. Ato na ang pamatyod guys kay simanagan. Yummy. Tiki, tiki. Ato sang pamatyon daan guys, isa atong kanon kay sig mamaak sa atong dila ba. Patay na ho. Basic na basic guys. Tiki. Muna akong kuan guys. Muna ako ang pahili sa kinilaw na kong tiki. Parehara ba sa kuan guys, mga kilaw ka o isda na naaga kong kay pahilis. Kani makilaw ko og tiki, buhi pa ni guys. Ako ding gidako, presko na presko pa ni. Naaga ko'y pahilis para lami ang busog ba. Yummy, basic na basic. Yummy. Igog sa tiki guys. Atong kanon kay igog sa tiki. Yummy. Okay kayo guys, labi kayo. Tiki.
Kinilaw nga tiki. Ini. Tiki. Tiki kaya tiki oh. Tiki. Akong itungtong sa akong tiki. Buhi pa ni siya guys. Ako lang ipatay kay mudagan man gud bulukso sa ako gisudlan. Ngami. Tiki. Bisik na bisik. Tiki. Inong tagpahilis. Yummy. Atong pare sa kanon. Tiki. Tiki. Yummy. Teki oh teki. Teki. Mahilis. Teki oh. Teki. Yummy. Basic na basic. Lamis muso guys oy. Kaya siya guys, ganiha akong nakitaan sila. Kaning tiki ang akong gidako. Ako nang pamunalan guys sa doon sa suga. Na ego man ang dadak pa na ho. Tiki. Tiki guys oh. Tiki. Muna ko sudan. Tiki. Basic na basic. Gahe guys. Kali siya tiki juga siya guys, pure na tiki.
tiki. Bisik ya bisik. Suka coba. Aslum guys. Tiki. Yummy. Basic na basic. Tiki. Ini daw nga tiki. Basic na basic. So, good luck guys. So, good luck. Nabusog ko guys. Lami kayo kung pagkaon guys. Lami kayo kung pagbusog kay lami kayo kung kinilaw ba. Tiki. Akong gipalitan og kuan. Suka, tuba o asin. Kay mas anindon man gud og kinilaw nga naay asin og suka ba may lamig ning magilaw tagtiki bitaw niya way asin og suka mas anindot man jud og busog guys. So good luck guys.